So good morning mga choy, mga chay. Naritay gi-accept nga challenge karon. Gitawag ni siya og 24 bar Smart Beat Challenge. So originally dili jud ko rapper, so pasensya kay mo sa akong content, sa akong written, sa akong ritmo. Dili kayo maayo. Lingaw-lingaw ra ni. Nya shout out ko ni Joshua Ezekiel. Salamat sa challenge mo dong. Dara dong gi-challenge ako ani. Shout out po ko sa tanang baseyo, sa Sorsuelo, labi na gayod ni Aiki Malo og ni Josepio. Josepio, pagbuhat sa giawhag ti ka, pagbuhat ka ni. Kita ko sa imong post. So, suway-suway ra ni, ay mo kasuko, ay mo kalain. So, narito ebidensya nga ato ning gisuwat ug ato ni kopyahan. Tara. So, mao na siya. Sugod na ta. Yo, come on. Yoy! Duol ko diri, pakumot ako sa utok mong murag lubi. Harun masaktan ni mong hait kumensahe. Pues paminawa 24 kong kalibre. Bang ratatat, ratatatatatat. Sigpi na may dihadagway ni mo murag abat. Ako lang ibugulo, hambog giro pa kaayo. Feeling yun kaayo ni mo, ikaw lang ang perfecto. Boom! Ay pagingana bay, ayaw palabi sa gipati mong giatay. Mura sa kagsikin sa hawod sa social media. Basta maka-istorya, basta gayong hangina. Ha? Mulimod pa baka? Hipokrito baya ka, busa. Nagmahay na og paminawan ning atong istorya. Karong panahon na panahon sa kwarisma, giawhag ang tanan sa pagyuktok kaniya. Hay labi na karon nga adunay corona, hinaot na kitang tanan nga magkahiusa. Ayaw ka balaka sa likog ra umiya, kay kanang imong problema nga pertirag yung gamaya. Wala ka nakatunga sa dako niya nga gugma pusa. Pagbasol na kat